kalibutan daghan kayo nga gitawag nga mga perfeksyonista nga usahay sila maghunahuna nga sila ang pinakamaayo, sila ang pinaka-bright, sila ang pinakabalaan. Nga sama sa panahon ni Jesus, ang mga Parisiyo maghunahuna sila nga sila ang pinakabalaan sa tungod sa ilang pagtuman sa mga balaod, sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. Mao nga usahay magsaway sila sa mga gibuhat sa mga apostoles. So, imong mga tinun-an nagkaon nga huga og kamot. Apan gitubag sila ni Jesus nga kamo sa marag mga pansyon nga naglakaw nga sulot ninyo o sulot sa maong pansyon, sementeryo, daghay mga ulod. O kining mga Sadusiyo nga sila naghuna-huna nga walay pagkabanhaw. Apan sa unang pagbasa kita nakadungog nga ana ang pagkabanhaw. Ang Dios nagpakita og panan-awon sa propeta Ezekiel may tungod sa pagkabanhaw ng mga bukog gihimuan og tao nga mabuhi pag-usab, nga gibanhaw sa Dios ang katawhan nga nangamatay na. Og dinhi sa ebanghelyo ang mga magtutudlo sa balaod nga kabalo sila ang ilang hunahuna nga sila ang pinaka bright nga nakabalo sa tanan nga balaod. Mao nag-ana sila kang Jesus, ilang bitkon si Jesus aron pasayopon si Jesus. Unsay pinaka-importanteng sugo sa tanan sugo. O si Jesus nagtubag kanila sa insakto nga tubag. Mahigugma ang Dios labaw sa tanan ug higugma ang imong isikaingon sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. So kini nga sugo mao gitubag ni Jesus ug wala na sila nagsulay pagbitik kang Jesus. Gitubag sila ni Jesus sa kaalam ni Jesus o kaalam sa Dios. O kini nga sugo, kini nga pagtulunan, alang usat kini kanato. Nga kita sa atong kinabuhi, paningkamutan nato, na ikinabuhi nato kining importanteng sugo, ang balaod sa gugma. Na importanteng sugo kung kini ato kining tumanon, nga ingnan kita ni San Pablo, nga mabuhi ang atong pagtuo. Tuot na atong hinumduman kanunay na ang Dios tungod sa iyang dakong gugma kanato, iyang gipadala kanato ang atong manunubos nga si Kristo nga atong Ginoo. Nga tungod sa iyang dakong gugma sa Dios ug dakong gugma kanato, nagpakamatay siya aron kita mabuhi. Na pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan sa atong manunubos, mulaom kita nga banhawon gayot kita o maangkon gayot nato ang kinabuhing tunhay.